May buntag mga higala, mao kini karon sitwasyon diri sa amo ang probinsya sa Masbate. Kusog ang bagyo nga uwan diri sa mga bisag signal number 2 rami. Amo nabatyagan ang kusog nga ulan ug hangin. Ang nakita ba sa akong likod karon no, ang kusgon. Mo kana kusog ang hangin, nanay dala nga pabugso-bugso nga ulan. So diri sa probinsya sa Masbate sa lungsod sa Uson, Barangay Miyaga. So daghan ang mga gipa-evacuate mga higala no tungod sa maong kakusgon sa bagyo bisan layo kini sa mao nga probinsya namo. So natagam na dito tungod sa nahitabo sa bagyong Upong. So anak kakusog ang hangin nining adlaw sa 9 bulan sa Nobyembre 2025. So sobra ka kusog sa hangin ng higala diri sa amo ang lugar. Among batsyag ang kabagsik sa among bagyo